Straight to the Now, point. atong pagtagad mahigala ang nahitabo nga birthday ni Presidente Rodrigo Duterte kagahapon. Ika-80 niyang adlaw na tawhan, no? May numdum sa taas mga ginikanan ani mahigala kana bang imong birthdayhan ba kana 80 bitaw edad indekin. Kana mga importante mo kayo ba nga kuan ba ano, ika 50 anyos, ika 60 anyos, 70, 80 kana na ba, no? So, kuan ang mga Pilipino manggod mga kagilaan, gawas nga emosyonal, gawas nga nagtan-aw sila ni Presidente Duterte nga dunay dakong nahimo sa nasod with due respect sa uban nga lahi ilang pananaw. Kini ni ang gawas ana sa iyang pangidaron, kita mga Pilipino, grabe man gud nato ang family ties god. Mutan-aw ka labi na katong si Digong mahigala nagsungkod na baya. Nya medyo lahi na gyud ang iyang kuan ba. Pag human nag-imo ng birahon kay matud pang Colonel Torre manghiga General Torre mahigala hihilain ko yan. Medyo inhuman kayo, no? O kanana ang magtan-aw ka labi na katong natug sa mga kilan ang mga tao magud mahinumdom mga higala sa ilang ginikanan. Mahinumdom sa imong amahan, mahinumdom sa imong lolo, inana no. Mo na nga dili na lali mga sukin tig paminawsad. Mo na nga dapat i-handle gyud lagtarong mga kahigalaan kay kana gong usahay og ang isyu mga higala og masubraan pud nimo kuan murabag na overkill na sa hinuon mga sukin tig paminaw mo shift ang simpatiya sa tao. So kini pertigang pag-shift sa simpatiya sa tao kay kung tan-aw nimo na naman daan ng mga DDS. Pero bisa pag dili ka DDS, dili ka Duterte diehard supporters, mao man mahigala DDS. Og magtan-aw ka mahigala nga fair lang gyud ka magtan-aw. Di man gud mao ang ilang gibuhat. Prangka ang pag-istorya ha, ako na nang gisuwat sa kongkulo mga kaigalaan tumilabay nga Biyernes. Duterte's illegal arrest. So muna nga kinini ang og fair ka nga tao, makakita ka man gyud mga higala nga kuan na gyud kana bang giyatakan ang ato mga higalang batakang balaod, giyatakan ang atong konstitusyon. Unya kinini ang usa kini kapag panamastamas mga higala sa atong sovereignty sa Pilipinas, sa atong konstitusyon nga daw giyatak-yatakan ining kalakiharon. Dili ni about Duterte mga sukit ti paminaw kung dili ang atong batakang balaod nya wa masunod mga kahigalaan. Straight to the So point. muna nga mga tao og grabe ang simpatiya sa ginalan tong DDS daan kay daan naman tong simpatiya do na po'y mga kontra gyudaan daan naman gitong kontra pero kadto mga neutral ba karon kadto mga tao ba nga dili wala mabutar mahigala dili Duterte dili pod mahigala pink daghan pa man to do na iban nga mga nibutar kadto ni Juan Isko Moreno, doon na iban nga kang Lacson. Pero karon wa ka mabutar ng mahigala sa Marcos, wa ka mabutar ni Duterte, wa ka mabutar ni Lini, butar ka ni Isko Bakaha, or may butar ka mga higala ni Lacson Bakaha. Magtanaw ka sa pag wa kay gidapigan ani. Magtanaw ka nga atong balaod giyatak-yatakan. Ang atong konstitusyon giyatak-yatakan ining sitwasyon na karon ang iyang constitutional rights wa mahatag. Kita mo itong pagkadako pa, mahigala. Lahit naman ganoon, kaya na naman social media, good. So, ang uban, pwede nga, iyan lang piyongon ilang mata, pero di ba na mo mapiyong, good. Kita ka, mahigala nga, si Tore, nagbasa, mga kailan. Sakto itong pagbasa ni Tore. Kay Miranda rights man na, nga doon na kay katungod mapakahilom, doon na kay katungod nga, mukuhag abogado, nga kanang imog yung gusto nga abogado. Kana, gibasa ng Tore. Right to counsel, mga kaigalaan. Nya sa mingon sa ang akong counsel, ang abogado ko, ang anak kong babae. O wa pasudla. Kaya mo nakakuha, sus. Di lang ako tiwasog. O di palang taon, di yung balikason to story. So, o ikaw, Pilipino ka karon, tinuray lang ha, dili kadapig yung Duterte, di po kadapig sa uban. Nakastunga-tunga ba? Pagtanaw yung ka nga, grabe ha, ang Bill of Rights mahigala sa usa ka tao nga nakaserbisyo sa nasod na nahimong presidente, ginana nila. Ang Bill of Rights, how much more tong umang mga ordinaryong tao lang yun? Kini ba, di pag-unsaha, even ang Rome Statute, akong balikon, kay nilang basis sa warrant ng mahigala, ang Rome Statute, now, granting, for the sake of discussion nga, ang Rome Statute atong gamiton, but ang Rome Statute mismo ni Ingon, sa Article 59, nga kanang tawhana nga imong dakpon, dadoon nimo sa korte, dadoon nimo sa custodial state, nga korte, adto nimo na dalhon, doon na pa na pagproseso dito. Wa man lang as korte, gidaman sa eroplano. Muna ba ka ng limang kanya si Atty. Dilgra, akong ipaminaw atong panahon na,
Naka-invoke siya dahil sa bakit yung Article 59, bakit hindi niyo magawa-gawa yan? Na-invoke niya. Si Duterte mismo na-invoke niya. Muna sa dalhin niyo ako sa aeroplano? Iditso niyo ako sa aeroplano? Nganong nana man? So sila mga higalawa mo sunod sa balaod. Puri ako lang ha, I know daghang mga pulis nga mga tarong. Nahibaw ko daghang mga pulis may gala mga sundalo, mga tarong. In fact, nang hilak tong uban mga suking tigpaminaw. Ha? Katong uban mahigala, di pa kung sa daghang mga sundalo, daghang mga pulis nga nang hilak ining hitabua mga kagalaan. Imagine ka na, mura ba ka na bang sa inatok pang pagkasulti ba? Dahil sakay sa aeroplano, sahig ka na magpaliwanag, mura ka na ba day? Kumantay ka ng pinulis nga style nga dakpon ka, pugniton ka nyo. Ay, sir, nakakay warrant, wala na, sa presinto ka mapaliwanag. Ana-anaon ka ba? Muna nahitabo ka, Duterte, wala na, sa sahig ka na magpaliwanag. Liman ka ng istorya, ha? Unya, ningon pa mahigala niyang pamilya nga mo, tanaw lang niya, yung pamilya lang nawa na, doon na sa detention facility. Imagine, asa man ang detention facility niya, to sa dahig. Kalayo. Sumuna nga, ikaw tao karon o dili pangunsa ba? Dili ka, kanana ang di ka dapig ni Duterte, di sa gyud ka suko ni Duterte kana magisuko gidaan. Kanana kas tunga-tunga makaingon jud ka bitaw. Di gyud mao. Ha? O sa mga sa mga millennials pa ni ron kay ingon niya, wa naman gini mamao. Wa na gyud mamao. Ha? So natural ang mga tao mahigala labi pa magtan-aw kanya kitang Pilipino natural nga nato nga naa gitay ang ato maginika na to mo ng pinangga. Pwira lang sa uban ha, pero kana to maginikanan bida. Kalabang kumahimo mag-usab bitaw ta nga sumasakitan, daghay na sakitan, daghan nga nag-chat nako nga nahinumdum ko sa akong papa na ba. Nahinumdum ko sa akong lolo. Kana ilang gibuhat may gilang presidente Rodrigo Duterte. So muna nga gahapon, iyang birthday ika-80 nga adlaw na tawhan. Unahon na to ang Davao be. Una na to ipakita atong uban niya kun na atong video dong sa Davao ug sa uban pa unya na nang akong mga dugang analysis. Kay akong isgutan akong kulo mga sukit tigpaminaw kay daghay na sakitan na akong kulom karon. Ako kay problema masakitan mo sa akong isultis kahanginan o masakitan mo sa akong isuwat sa newspaper. Mo na giingon kanang kamaturan gud sakit pa sa guna lagi. Basta nga ako ron ipasalig ninyo kini akong isulti kamatuoran ni akong giampingan akong credibility. Wala mga higalay no. Mabita hinungdan nga prebuyag lang di pagpanghambog kini atong programa mahigala mo overall number 1 program dito sa Sugbo kini salig na to ang mga tao. Natay credibility. Ato ning giampingan. Ang ato mga higalang prinsipyo, puriyabuyag lang, mora na ako'y kapasalig, puriyabuyag lang. Atong gibarugan ang kamatuoran og dili mapalit kining atong prinsipyo din sa Sibianan DYHP. Mo nay klaro-klaro ang istorya. Busa kining akong isulti o kining akong isuwat, mo nay akong analysis nga base sa akong sincero nga pag-analyze sa isyu. Og masakitan mo kay mayo kamaturan da sa unta mo sakitan mo. Ay total ang uban mahigalan nalipay man sad. Labi ato sang tan-aw ning birthday ni Duterte gamay. Ani sa Davao mga sugit po nahon to sa Davao be gani. Asa man tong sa adlaw-adlaw pa dong katong nagmarcha sila na ba to? Katong mga nagmotor na kasi gabi naman no. Sige ko no mo na siya ang sakwan. Mga ubay-ubay ng mga tawhana gyud no. Okay. Unya dayon akong i-describe alang sa itong mga kaigsunan niya ko ano. Dito ni sa unsa ni nga kalsada nila ito sa Davao day? Sige unsa nay audio dong? Tanawa ko no. Kani? Nagkuro sa may Rojas Boulevard. Bihang pagkatawhan na Rojas Boulevard din ay Rojas Avenue. Daw di matagakan og kuan god dagom. Diyan na side lahat. Ang ila mahigalang pagpadayag sa ilang simpatiya og sa ilang gugma mahigala ngadto ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. No, umo ni maghatag og kusog. Di ato paminawon. Rojas Avenue, Freedom Park sa Davao City. Kadaghana ani. Pati daghan mo ni sa pagkakwa na. Lanog kayo no?
O ni siyang hitabo ah. Okay. Asa man tong sa itong drone dong, ito na yung drone nga gikuan, palupad. Asa man to be? Ato kunong tan-awon ko to be, kani. Mo ni siya, nay audio. Mga drone eh. Taraw nang lupad tos kahanginan. Unya ni purma ni mahigalag lain-lain nga purma. Oh, lain-lain ko happy 80th birthday, Tatay Digong. Oh. Sumuni ang drone, no? Oh, napoy kumo mahigala nga sinyas mga higala sign sa Duterte nga mga kwan. Oh, Philippine flag. Drone nga ni porma. Dabawinyos pagpabiling ligon. Oh, Presidente Duterte. Come home soon, Davao. Grabiha, no? Mo ni mga tao nga kaingon sa makakuan ko, no? Kapaningbaot sa balhibo. Makapaningbaot sa balhibo, oh. Mga drone eh, nagipalupad sa kahanginan. Ano ni puro man sa kahanginan. Aha. Muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Lain-lain nga mga purma, no? Mahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bagon may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin. Okay, mga higala, mauni ang sa Davao, mga kaigalaan. Ayan, totoo itong pagtagad ang sa ubang mga lugar. Labi na sa dito, mga higala, sa the Netherlands, sa ubang mga kanasuran. Yan ipadayag, mga higala, sa ilang simpatiya o gugma kagahapon. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa Kini mga higala ang suporta sa mga Pilipino mo ni makahatag karon og dugang kaisog og kusog sa pamilyang Duterte nga gisugat ron mahigalag bagyo sa ilang kinabuhi. Og ang mga tao nga emotional sad nga ni hatag mga higala sa ilang suporta ngani didto mga higala sa the Netherlands. Doon ay mga nurses dito dahil nga ni kuan nga kanana ang ni sulti nga itong Sara nga mo volunteer kuno sila. Ang puli-puli sa nga pwede ba sila mo volunteer nga mo atiman kuno ni Presidente Duterte. nais nila.